Diyos nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, dong ka Ginoo ang mga pag-anto. Kudiro sa Diyos nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyan mo kami Ginoo. Iampo mo kami santos inan sa Diyos, aron mahimo kami angayan sa magisad ni Kristo. Amen. Ikampo kita, ipabanhaw na nga mo yung kami Ginoo, ang imong grasya sa among mga kasultasan. Aron kami na ibalos sa pagkatao ni Kristo, tungod sa pagbalos anghel, pinagi sa masakit sa krus. Madalawang tangad to sa maya sa imong kabanhaw, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nga Dios nung panabang mapabilin ta kanunay dinhi kanato. Amen. Mga makalag sa mga matinuhon ng tilapod na tungkol sa kaluoy sa Dios mapahulayan ta sa kalinaw. Amen. Angelos. Orasyon. Ang anghel sa Ginoo may pibalukang Maria, ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Aniya ang ulipon sa Ginoo, matuman ta diri kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong na imong tao, mipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong na imong tao, mipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Iampo mo kami santang inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Kristo. Amen. Magampo kita, O Dios, tungod sa imong pagkabanhaw sa imong anak nga si Kristo, nga among Ginoo, gilipay mo ang tibuok kalibutan. Itugot na nga muyo kami, kanimo nga pinaagi sa mga pag-ampo sa iyang inahan, makabaton kami sa kalipay sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong udto sa tanan, mga kausapa, mayong udto, daghang salamat sa inyong pag-join sa atong Holy Rosary Live. Salamat kaayo sa atong mga kaigsuonan nga nagasunod, nagauban nining atong Santos Rosaryo. Ako mong gidasig sa participate sa kanunay sa ato ang Santos nga Rosaryo. Labi na sa ato mga kaigsuonan nga mga Kristiyano Katoliko. Ayaw mo panapol sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo tungod kay importante kayo kini alang sa atong kinabuhi.